and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Duhatang what I mean is, mupaso. O baka mo sakay ni sa stage. Kaya dili man di ay basta-basta ning ato mga estudyante. Alea, what would you like to be when you grow up? I want to be a doctor. At last, may graduate na si Aliyah sa elementarya. While si Ada, mitapos na po sa grade 5. Now, kanusama to ang malik na sa dito sa bukid para sa pagkuha ni Aliyah o Ada. Kay, tado na tayo ni mo si Aliyah o si Ada dito sa Cebu. Di ba, auntie? Pwede nga og madayon. Inyo silang balik ko ni Del. O magpaabot na lang ni Dinhi si Shi. Ha? Di ka mauban? Dili gyud. Kaya tamsa. Timpa, auntie, timpa. Kining, Kung wa kay idea kun nga no, oo, sultihan ta ka Glenn. labing maayo. Mulihay ko, kay dili ko gustong atakihon. Ha? Uy, anong mahitabo ba sa kuno nga? Ingon ana ng mahitabo, auntie, nga atakihon ka? Why? And what do you expect? Nga mahitabo inig panamilitay nila sa usag-usa. Sa usa ka ginikanan ug anak nga attached sa usag-usa. Wa mahitabo nga nawa sa ilang pananao ang usag-usa nila sud sa taas nga panahon. Siguro kaayo nga mobahaan ng higayon na ang mga luha, Glenn. Oo, gusto kante. Labi na mahal gid nila ang usag-usa. Pinangga kay si Aliyah sa iyang amahan. Papas girl si Aliyah. Mauna diha. Di ba? I know nga punoon niya sa drama ang maong higayon. Maong nga bulikay na lang yun ko. Kay dili na ako madawat og sayon-sayon lang. Mabanaw sa akong una-una katong panahon nga gidana si Del sa US sa iyang amahan. Kay dito gipa-eskwela. Guba kaayo ang akong dugan. Pero lahi may nakagisi si mga kasing-kasing, madam. Yaya, Kato magibuhat ni Pauline ni Sir Del, di ba? O kana, mauna. ako na may bahong makig-negotiate sa mga parents si Aliyah og Ada, ma. Please, anak. Aliyah, ayaw palabi. Magkita ra bitaw gyapon mo ug ang imong pamilya. Gaw. Muskala una ta sa atong laandan nga punduhan. Okay. Hello. Good afternoon mga charity viewers, ha. Sa tanan nato mga sponsor, og sa uban nga mga subscribers og followers sa atong charity vlogger nga si Del the Wonder, ha? Okay, niya kami karon mahimutang sa usa ka malinawon nga dapit nga overlooking sa tibuok syudad. Uban nato pausab ang atong mga scholars to be nga sila si Aliyah og Ada. Mupaduol ta lang tulo, ha? Kariyot mga kabangag sa ilong, ha? Mupaduol ta. Niya si Sir Del, ha? Okay, Sir Del, para mamati sa ilang istorya. Okay, Sir Del. Kumusta, Aliyah? Are you okay? Okay na, sir. Aliyah, pinduta din isa. Permi din si Sir Del. Kanang gikan ining magbisyon. Kanang magbisyon gikan ba? Ani mi din eh.
anime mo palabay sa oras para mo paggawas. Ah, parang pagpahungaw. Unsay nga na, kana bang ipagawas nato ang atong kalipay. Sige. Di ba? Og abi nimo kani dili napita kani. Anime mag-snacks? Hilom na gaw. Lagi. Sa di madugay ihato na diri atong gi-order. Ang fries o burger. But sorry, no soft drinks ha? Please, para nga paglikay sa sakit ba? Pure lemonade with cucumber lang. Ang sa tugaw? Mao na gi-order nako. Wow. Ay lasa lang coffee. Di ta magkape karon. Hala, ganahan ko na sa likuranan sa ubos, oh. Oy, don't worry ha. Ato ta dito. Ato ta rin abot sa atong snacks. Ubanan ta ka. Aron. Aron, mas malingaw ka ba? Ay, salamat. Ano, agik-ik mong ka. Kay, ingon mong ka nga mas malingaw ko kunaan ka. Imo kong sayawan di ay? Oh, pwede. O kung gusto ka, imo kong parisan kay mag-tiktok ta. Mag-tiktok. Oo. Ala, go! Wantay ka, go! No. Ano, nindutan niya ngipon, uy. Puti niya, tupong kay ikaw, tupong. Mao gyud. Og ang pingi na ada ha. Ang pingi gyud ang ngipon nimo. Oh, Sir Del. Og ikaw Aliyah. Emosyonal ka ika. Ang pingi ang imong kasing-kasing ha. Tungod og alang sa imong pamilya. Og nako. Sir. Wa ko laing gusto nga makita sa umaabot kung dili ang imong yung paglampos. Dili kay masakit ka. Shin, wa pa sila si kuya nimo. Wa pa, ma. Don't worry, pahibaon ta ka kung ana. Pahuway lang sa diha, ma. Katog, kung gusto ka, kay pukawon na ta ka. Thank you, Day. Ay, kanindot kid sa feelings ha. Basta ka bitang all is well and good. Oy, sana magpadayon ang kabuutan yun si mga inahanin din siya na. Bitaw, basin pa di ay. Abi ni mo, nakugang bayag ko sa kalit niyang kausapan. Diyang nakita niya sa Alea. Bitaw sa, nakapangutana gusto kong kugalingon ko. Salay birto dito mga batang manubo nga. Nikalit malagkalami ang kinaiya ni madam. Gaan yung kayo ang iyahag buot ni Aliyah, di ba? Correct. Wa ka mangigi anak na siya. Pinangga sad baya kaayong bataan ni Sir Del ay. Ay, wa ko'y nakitang rason aron akong pangikihan si Alea. Saludo yung kaayo ko ni mo, day. Kay lumok ay mo kasing-kasing. Pagkaswerte sa tao nga makapanag-iya ni mo, day. Na, wa ko'y plano nga mangitag lakis pagkakaroon niya, oy. Ako sang suportahan si Kuya Del sa misyon niya. Unsa na imong gibati? Naguol kay... Dili man ko makakita nila ni Papa ug Mama. Hasta sa akong mga igsuon. Look, dili raw niya kami ngawon gyud nila. Kay makakita ra man gihapon kanila through video call. Imo sad silang ikasulti, di ba? Paminaw ha. Once nga tuan na unya ka sa Cebu, unya magsige lang gihapon gani ka og hilak. Kay gimingaw ka. Aw ako na lagi nang kuhaon aron na ibalik sa bukid dinhi sa Davao. Diin magpuyo ang imong ginikanan ug ang imong pamilya. Og akong pakalimtan ang imong mga damgo nga makahuman ka sa imong pag-eskwela. Bahala na niya kasi imong kinabuhi. Ayaw, sir. Ayaw lang, sir. May eskwela man dyan ko, sir. Then, stop crying. Girls, are you ready? Andam namang mo ba namo sa Cebu, Alea? Ada? Oh. Uy, kahinay sa tubag ni Alea. Ikaw, Ada? Andam na! Walang kabuhay-buhay ang tinubagan ni Aliyah. Okay, ingon ini Aliyah. Hatagan tagihapon kag higayon. Katapusang higayon aron nga makabuot gyud nimo ang hustong hukom.
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!